Kining pagsangyaw sa gingharian sa Dios naa ni sa misteryo sa Rosaryo nga bag-ong gipuno ni sa to'y gapuno aning ikaupat nga misteryuhan, si Saint John Paul II. Unsa to'y ika asa ni nga misteryo sa kahayag? Pagsangyaw sa gingharian, ikatulo. Wa pa man mo kibaw, wa man sad mo rosaryo rosaryo tingali. So, mao na siya. Unsa may mahitabo kung maghari ang Dios? Ang Magnificat ni Mama Mary nga iya sang gikuha gikan sa awit ni Ana, kadtong inahan man tingali itong Samson. Ang awit ni Maria nag-ingon nga kung moabot na ang Ginoo nato, iyang ituboy ang mga mapaubsanon, iyang papahawaon sa ilang trono ang mga hari o mga bantugan, iyang pakanon ang mga gigutom, iyang papahawaon nga way dala ang mga sama mga dato nya. Tinuod ba na dili? Nahitabo ba na sa inyo rong kinabuhi o wala? Wa gyapon mo'y klaro. Sa unang pagbasa karon, gibutang diri nga si Jose nahimong gobernador sa Ehipto. Kaila mo kinsa ni si Jose nga gihisgutan sa unang pagbasa? Mao ni ang ika-11 nga anak ni Jacob. Si Jacob giganlan na siya Israel. Nya duna siya'y 12 ka mga anak. Ang ika-11 mao si Jacob. Nya si Jacob anak sa ikaduhang asawa ni si Jose anak sa ikaduhang asawa ni Jacob. Bali kuan na, old age na si Jacob, nakapangasawa pa gyud og bata-bata, mao tong nakaanak ni Jose. Unya ang unang asawa ni Jacob na ay kuan na ay anak nga napo kabuok nasina, kay pinangga man ni Jose si Jacob kay anak lagi sa iyang katigulangon. Unya may pagyud kaayong mo interpret og mga damgo, mura gitagaan og gift ba sa pag interpret aning mga damgo. Nasuya ang napo. Yan sa may ilang gibuhat, ilang giplanuhan nga patyon si Jose. Nya sa dihang nakahigayon sila, ila na untang patyon, ila na lang gihog sa atabay aron adto mamatay, nga di gid nila tuyoon nga sila gyud mohuno sa kinabuhi. Nya na may naagi nga mga negosyante padung sa Ehipto gikas naagis Kanaan, ilang gibaligya si Jose aron mahimong ulipon, o kung patyon man dito sa Ehipto, bahala ng Ginoo niya. Nya ila dayong gipatuo ni Jacob nga ang iyang anak nga si nganlag Jose gikaon sa mga gitukob, gikunis-kunis sa mga bangis nga mananap. Nagda sila sa sinina ni Jose nga ilang gihukas gikaniya, ilang gihumod sa dugo sa mananap nga ilang gipatay. Unya gida dayon nila ngadto sa amahan, porting hilak ni Jacob. So dinaog-daog si Jose, sinalikway si Jose. Apan kay si Jose gipahari man niya ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, gitabangan siya sa Ginoo. Ang iyang pagkabinilanggo nahimo ng gawasnon, ang iyang pagkaulipon nahimo na siyang gobernador. Nya gigamit gyapon niya ang iyang wisdom. Gisultihan siya sa Ginoo nga adunay umaabot nga huwaw sa tibuok kalibutan nga mulungtad og mga 3 ka tuig man siguro to. So kining 7 ka tuig nga malambuon ang Ehipto matud pas Ginoo ngadto niya, Tiguba ni, pahimusli ni, pagtigom og maayo aron dunay sobra ang inyong pagkaon nga makasustiner og 3 ka tuig. Inig abot na huwaw nga wa nay tanom nga mabuhi, magsige na lamog kaon. Mao nay prinsipyo sa hulmigas. Kabantay mo sa hulmigas o kanang mga bees ana, anang naa sila balay, di ba? Mura man nagmotubo ilang balay kay magsige na sila hakot panahos ting init nya. Inig abot na sa ting-uwan, di man kalakaw ang hulmigas kay gagmay man kay da sila, maanod na sila sa tubig, aadto ra na sila sa ilang balay, sige kaon, way problema. Man sa mong na siya kuan. Mao sad na si prinsipyo sa kanang cooperative. Cooperative, ang kada member mubutang dito sa ilang kaning tampo ana, mubutang ato sa cooperative. Unya motubo ang cooperative ug naay kauban nga medyo maglisod, naabutan og huwaw sa iyang kinabuhi, tagaan dayog suporta sa cooperative nya. Gamay ra kaayo ang interest niya. Sa iya pag yung interest, naa pagid siya'y gitawag og rebate. Di kwarta lang gyapon. Gyapon mo makahibaw. Mao na prinsipyo sa pagpalit na tog slot, no? Oh, tampo-tampo ta ginagmay, ana, ginagmay dinhi palit mog slot SBF dag. Hantod nga mudaghan siya, ginagmay-gagmay pero mudaghan, makatukod na taog kumbinto. Ikaw niya pa asa mang huwaw diha? Ang huwaw kay mahurot ng imong kwarta sa sige nimong palit. Na, nya unsa may sunod mahitabo? Iuli nas Ginoo nimo hundredfold. Mo ni pinakanindot nga premyo. Haron ang kabos mahimong adunahan, apan kadtong wa mo palit tungod kay gustong magdato, kawad-an sa iyang kinabuhi, sa iyang kwarta. Mao na ni ang nahitabo sa mga igsuon ni Jose. Sige silang sina ni Jose, ilang giwagtang si Jose sa ilang kinabuhi aron sila ra gyoy manunod sa katigayunan o bahandi sa ilang amahan. Pag abot sa huwaw, nangita na sila pagkaon, nakadungog sila nga ang Ehipto porting daghanang pagkaon, nangadto sila sa ilang igsuon nga si Jose. Wa ra ba sila kaila? Ana, gipapriso silang Jose kay nailhan man sila. Testingan ba? Nya giingnan dayon, sige, paulion ako ning uban ninyo, ang usa ibilin. Unya kadtong kamanghura ninyong anak aw igsuon, mo to'y igsuon ni Jose sa inahan nga namingawan sa ginyag maayo, si Benjamin or Benjamin, dad-a dire. Mo ni nagmahay na sila, sila kani mauna ni ang silot nato kay atong gidaog-daog ang atong igsuon katong Jose nga bata ing ya, nagminahayay na ba, ingon sa Ruben, ingnan bitaw tamong ayaw tong buhata, inyo yung gibuhat, mao na ni gigaba-gabaan na ta, kita na say gisilutan. Unsa man na siya in relation sa paghari sa Dios? Iya sang pamat-on ang atong kaugalingon sa atong mga sala. Basta muhari ganina ang Ginoo dinhi nato, gawas nga mausab ang dagan sa tong kinabuhi, muarang-arang ba, muarang-arang, dili mo mahimong uyamot, makamatngon pagid ta sa atong sala. Busa kanang mga tao nga miuswag ang kinabuhi, ni arang-arang ang kinabuhi, pero sige gyapong pakasala, wa pa na harii sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na giharian na kas Ginoo. Oo. Una ha, mo ni ang duhang mahitabo basta maghari ang Ginoo, ang atong kinabuhi mo arang-arang kay ang gigutom mabusog na, ang kabos maarang-arang na, ang mga dinaog-daog mahimo ng mga pangulo or inila. Pero ang partner ani, repentance of sin. So wa gani nang repentance of sin, igo ra kang niasinso, wa pa nay Ginoo. Nabi tayo mo dool na ko usahay nya mo konsulta ba, Father, unsa man ning akong kahimtang, sala ni dili nako, unsa may imong kahimtang di siya, doon ako'y bana sa una, Nya porti magyog salbahisa, pader. Napugos lang kog minyo ato kay nabuntis man ko. Nya ang iyang kaning akong mama ug papa di man gusto nga di ko pangasawon, pero wa gyud ko kauyon atong tawhana, pader. Mao tong pagkaminyo ginamo, pulos raman kasakit, kulata ang akong madawat, purti pag yung mga bit, hangtod gibiyaan gyud ko, pader. Na nya karon gibiyaan naman ko niya, wa man sad mi anak. Nakakita ko ron og bag-ong akong bana, buutan kay, pader. Na nami anak tulo ka buok. Nindot kay among pagpuyo, sige sa kog simba, sige kog tabang simbahan, pero wa lagi mi makasal, pader, kay tungod manggod kay wa man ko makafile og kaning sige na na nullity. Naku, oh, file og nullity siya, di day mo sabot ang Ginoo, pader, og wa na lang ni. Total gabinuotan man sad mi, pader. Wa man sa gid mi magbinuang. Ako honest ko sa ako karong kapuyo, siya sad honest sad nako, wa gyud magbinuang, pader. Dili na din na pwede, pader. Sa inyong paminaw, sawan niingon dayon ko pagtubag, pagkaanugon sa inyong kabuutan nga adto ra day mo sangko sa impierno. Anugon ba ang inyong pagbinuotan nga mosangko sa impierno? Ngano man? Nako, sala man gud na god nga nagpuyo-puyo mo. Di ba gauna kag sala, ga premarital sex, nya namabdos ka. Mura man tingtog na ectopic sa to na nawa tong iyang gimabdos, pero tungod kay mabdos gipakasal. Nya man wa sila na makaanak. Kay nawa nakuha man tong bata, pero kinasal na, bati man kay batasan ang iyang kuan, iyang bana, di nagkabuwag. Sunod, unsa nahitabo? Nanasad siya bag-ong nakitaan, buutan na. Diyos noon kayo, sige silag simba, pero di lang kuno sila mukalawat kay lagi di man pakalawaton ang way kasal. Bisan pagkasal sa huwis, di man gyapon na nato itugot nga mukalawat kay wala pa may sacramental wedding. Ha? Nako, anugon kayo. Tiwasan na lang na tanan siya. Mahala sad mo apply og kuan pa dire. Annulment kay sa civil mga 100,000, niya ari ka simbahan mga 40 to 50,000. Ako ay apply lang na kaysa wa kay wa ka makausik og 150,000, ibutang ta lang o niya adto ka sa impierno mo sangko. Ana o kamo na ang sitwasyon na, unsa inyong buhaton? Mag annulment pa mo o di na? Duko-duko man lang mo. Okay ra man sad na, pader. Good ana ra man sad mo, no? Oy, ayaw gyud. Repentance of sins, pagbasol sa sala. Nya part anang maong pagbasol sa sala mao ang pagsakripisyo. Sakripisyohi, antusi, antusi pag limpyo ang imong kinabuhi sa sala. Ako di siyang giingnan. Ha, sige, mahal man ka ng kuan, gasto sa apply og annulment sa simbahan. Adi man gina annulment, declaration of nullity. Kanang murabag i-declare lang sa simbahan nga ang inyong marriage invalid from the beginning tungod sa mga depekto nga na-exist o naa diha. Mao na na nga ako siyang giingnan, aron wa na kay gastuhanan, pagbuwag na lang mo anang imong gikapuyo, friendship na lang mo. Nya di na mo magpuyo sod sa usa ka balay or sod sa usa ka kwarto. Nya buwag na mo, mo agree na mo nga friendship na, tabangin na lang nagbuhi ang inyong mga anak. Unya kanini ang wa na mo'y hilabtanay, isip mura kunuhay og banag asawa, di na mo mag-sex. Nya pangumpisal, pangumpisal mo. Kana dako kay nang sakripisyo ha, pero way gasto. Ana og kamo papilion ta mo ana, asa man inyo? Total na naman mo'y anak tulok buok. Wa, pero wa na to, wa na, di na mo magdog, di na mo magsigig huna-huna nga imo ng asawa, imo ng bana. Ana gitawag sa gyapon ni siya sakripisyo nga way gasto. Katong declaration of nullity Sakripisyo nga dunay gasto. Pero ang nakanindot lang sa dato og ma-approve na, pwede na mo magpakasal. Nganong ako maning gihisgutan? Kay gikapoy na gyud kog sulbad ani mga kaso. Sigihan ta ko, busy man kay ko karon nya, tagaan kog mga kaso kay ako may defender of the band, usas mga defenders of the band dinhi sa atong ato bang diocese ba, kaning atong tribunal. Kasagaran dias mga kaso among giatubang kana mang marriage nga mangayo og declaration of nullity nya. Busy biya kay kustanan, hapit naman gani ko dili gani ka lingkod kay perting bisiha nya, tagaan pa jud ko na upat na ka kaso ang akong giatubang. Mao na kay di wa man jud ko kahimo nya, mura naman sa kog mauwaw dito sa atong diocese nga dugay man kini mahuman, pero perti naman sa diyong kapuya gikas pagmata hangtod pagkatog ay baw na biya mo unsa ning akong schedule dinhi. Wa na magi ko'y day off. Dasukan pag ko anang kaso niya, inigbasa na po kani yung mga tawhan nagtuka-tuka yung minyo kitay hasol-hasol niya. Magsigihan kog text, "Pader, asa naman tong kaso? Asa naman tong kaso? Kay gadali lagi, pader, gadali nako, gadali kita pa, dali-dali niya." May magasugo ko ani niyang minyo dito ngano wa gyud klaruha nya. Karon hasol-hasolo ng pari, wa man gay may magminyo, magsige na mig sulbad anang kinabuhis minyo. So nga akong gihimo karong extra effort, ako na lang sa ning ihalad sa mga buangon nga mga, ay, ay, sorry sa term ha. Kana bang wa kayo klaruha ang ilang panagminyo ba, nga ako na lang sa ning halad sa ninyo kay pari man gyud ko, unsaon man sang nakanon lawyer man ko, wa man sa ko ni unta tuyo ah. Sa tinud-anay, may rest in peace si anhing Archbishop Cardinal Vidal, mao'y nagsulti nako nga pagkuha og canon law kay mao na specialize pag graduate na ko sa theology ba, kay gakinahanglan tag additional canon lawyers. Perti ginako atong reklamo, "Your Eminence, I don't like anang canon law, bugo-bugo biya ko, kapoy biya kay nanang sigig tuon nako kuan. Akong ganahan unta kaning moral theology, eh, ganahan jud ko anang morality ana." Siya, "But we need canon lawyers." "Don't we have many moral theologians? You should specialize canon law." Mura ko gapas ag cross nga way butang-butang eh. Pero ako gitong gitiwas by obedience. Hangtod karon, I love my work as canon lawyer. Ang trabaho lang, ang problema lang, gisudlan masad ko aning wa sad nako tuyo nga porti sang daghana ang manginahanglan sa akong panahon isip preacher, isip counselor, isip tigmisa. Sige sa noong kolekta, pero unsa nga. Nakaroon ang akong gibuhat, mumata gyud ko alas 3 sa kaadlawon. Hapit na ni mga muduha ka buwan aron akong ma trabaho kay og ari ko magtrabaho sa adlaw diyot sa anak ko sa kwarto, tuktokon ko, "Pader, di ay taga Davao, pader, di ay taga Negros, pader, di ay taga Canada, pader, di ay taga Australia, ni palitra bagslat, o diya makigpa-picture nimo, makig-istorya nimo." Manaog na sa ko, inignaog na ko dire, igsaka dito, pagkakapoy, ibalik ang trabaho, may pagmatog, tana sa mo tok-tok. Ako, wa man gyud mo tok-tok og kaadlawon. Amo na alas 3 kaadlawon, magtrabaho ko, hangtod alas 5. Na karon hinoon, kaluoy Ginoo, nahuman na nako ang duha, hapit na sad mahuman ang usa, matulo na na kahuman. Basin pa malangit na na sila. Ako lang ning gihisgutan ngano man kini manggong dili pag sakripisyo aron pagbuntog sa sala, makapawagtang ni sa gingharian sa Dios. Ug unsa man ang gingharian sa Dios? Gingharian sa kalinaw, kalipay, kahiusa o kabalaan. Kinahanglan dili ta magsigig pangandoy aning kalinaw, kalipay, kauswagan, pero way kabalaan sa kinabuhi. Kay nga naman, sooner or later maghatag itag problema sa atong katilingban basta magsige tag pakasala. Kung kamo magsigig pakasala, maproblema gyung atong parokya. Kung ang pari magsig pakasala, maproblema ang simbahan. Oh. Sige, lingay mong tupad. Ing na, Mamiya na ta sala, ha? Naa kanang siging linibakay, siging sinawayay, siging away, siging pamakak, siging premarital sex, siging same sex, siging corruption, unsa pa na diha mga sala, pangwarta na, siging pangutang, unya di ra ba mo bayad na, sige sag paningil, tag-as ra ba kay interest ipatong. Mga sala ni nga atong angay hunongon. So ay naghunong, o, di ba malinawon kay tas tanan mo na, imbis nga inyo untang ipakasala, may pag-ipalit dalag slot, kay kaning sala gasto mo kay na sigarilyo, pananglitan inom, drogas, kanang kabit-kabit, kanang pasiging pa-beauty anang inyong mga naong, mga babae ana, mahal kay na, mahal kay ba kaon ana, mahal kay na sa tanan. Kanang addiction anang mga gadgets, sige palit og bag-ong gadgets, mahal kay na sa tanan. May pa og mawag ari nung wag tango nang naang mga bisyuha, mas maay pag inyong ipalit og slots. Nga naman barato ra, naalay promo gamay, four slot challenge, naay promo, no? Nya kada palit og slot, naadayon mo'y 100 fold blessings gikan sa Ginoo. Di man ni bakak kay gisulti man ni sa Ginoo, di sa ni pagpahimulos kay angay man sa ning isangyaw. So salamat sa namalit na tog slots sa SBF DAG. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 32,472 slots. Pakpak. Naapay 43,528 nga available slots. Sige lang gyud mong palit niya. Kung ganahan mo mo-apil sa 4 slots challenge, pasabot mo palit mo upat ka slots. Pahinungod ni sa akong ikaupat na katuig nga pagka-parish priest, labi na gyud dinhi sa atong parokya. Ako upat na mo katuig karong August 6. So hangyo ko ninyo, kung nalipay mo sa akong pagka-parish priest, palit mo og upat ka slots, worth ni og 2,000. Labing minus lang na siya. So sa as of yesterday, ang 4 slot challenge nga atong nadawat niabot na sad og 80 ka 4 slot challenge. Pakpak yapon. Kanindot ani. Akong pangandoy ani moabot lanig 1,000 ka 4 slot challenge. Okay na kayo. Kutob August 6. Kaabot ka, ha? Mura gaduda kung di mo abot. Pero sige lang, basin pa dahil mo abot di ay. Ladakuha ka, no? Inyo ra ng pagbuot. Ang importante, mga igsoon, nga ang kinabuhi dili lang lunlon kauswagan, financial o kaha academic or unsa diha honors, but above all, repentance of our sins. Mao na ang mga igsoon ni Jose, ni abot gid sila sa pag-amgo sa ilang mga sala. Nya si Jose sad, tungod kay wa man sad siya maglagot sa mga makasasala, ni uswag siya siyang kinabuhi nga wa say sala. Nagpabilin siyang balaan tungod kay miantos siya pag-ayo. Sama usab ni Jesus, nag-antos pag-ayo aron pagbuntog sa sala. Ug kita sad nga iyang gipili sama sa mga apostoles, gitawag sad ta sa pagsangyaw niining maong kamatuoran nga paharion nato ang Dios sa atong kinabuhi, kay mausab gyud, munindot gyud ang atong kinabuhi, apan labaw sa tanan, malimpyo ang atong kasing-kasing. Manindog ta kadtong gustong harian sa Dios.